Ang kasuguan ug ang sala. Roma Kapitulo 7 versikulo 7 hanggang 13. Kon mao kana, basig may moingon nga dawtan di ay ang kasuguan. Wala ako magingon nga kini dawtan. Kay kon wala ang kasuguan dili unta ako masayod kon unsa ang sala. Pananglitan, kon wala magingon ang kasuguan, ayaw pagpangibog, dili unta ako masayod nga dawtan di ay ang pagpangibog. Apan tungod sa salangaana anang daan kanako, pagkasayod ko nga dawtan di ay ang pagpangibog, misamot pagayod ang akong kaibog. Busa kon wala ang kasuguan, dili unta kita masayod kon unsa ang sala. Kaniadto, nagkinabuhi ako nga walay kasuguan. Apan sa pagkasayod ko sa kasuguan, nakita ko nga ako di ay makasasala, ug didto nasayran ko nga ako di ay hinukman na sa kamatayon. Busa ang kasuguan kon sang katuyuan mao ang paghatag ug kinabuhi mao hinuon ang nagdala kanako sa kamatayon. Kay ang kasuguan mao ang gigamit sa salangaana akanako aron mapahisalaag ako, ug ang resulta, nahukman ako sa kamatayon tungod kay dili ko kini masunod. Ang kasuguan balaan, ug ang tanan nga mga sugo ni ini balaan, matarong, ug maayo. Nagakahulugan ba nga ang maayo naghatod kanako sa kamatayon? Dili, gihukman ako tungod sa akong sala. Ug pinaagi ni ini nakita nato nga dawtan gayod ang sala, kay gigamit niya ang maayo aron masilutan ako sa kamatayon. Busa pinaagi sa kasuguan nga maayo, nadayag kon unsa kadautan ang sala.